ning panahon sa Valentine's Day, mag-date-date dayon ng mga manag-uyab nga ang ilang ipangita na mapalgan kuno nilang ilang soulmate. Nang soulmate na hinatag yung kuno sa Ginoo ba nga moabot lang nimo. Kasagaran gid nato ganahan kayo anang murabitag magical way of kaning events or achievements. Magical ba kanang inigpangayo nimo sa Ginoo na kay cancer, nigingon nimo Ginoo ayuha ko, ighuman nimo hikap sa larawan, wag tang dayon imong cancer. Nang litan buta ka, nigingon nimo Ginoo ayuha ko, nigpandong sa kamot sa pastor, ayo dayon ka. Naganahan kita na Ginoo wa ko'y kwarta, taga ikog kwarta, kalit lang kagakitag ticket sa loto nga nahog nya pagpunit nimo pagkaugma mo'y nigawas nga sa titawagan ng grand slam unsa nga grand prize unsa man tawag nila ana dako kayong premyo o ganahan kay ta ana mao na ang resulta dali kay tang mawad-as paglaom mawad-as pagtuo. Matud pa sa atong unang pagbasa ni Santiago or Saint James, ingon siya diri, mga igsuon isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Kini dieng pag-antos mao ni ang atong pangayoon sa Ginoo nga makasabot tani ba. Munang niingon si Santiago diri ni padayon siya nga mao ni makapahingpit ninyo ang kining pag-antos nya hinaot unta nga naa moy kaalam nga makasabot ani aron mahingpit ang inyong kaalam. Di na ta mangayog milagro. Nga naman, nang nangayo man tag milagro, aron paglikay sa pag-antos. Kasagaran ginato, mangayog milagro, aron mawa na ning akong giantos. O niya di ay, ang pag-antos di ay, makapahingpit nato. Una ingos Kristo, pagka yawanon aning kaliwatana, mangayo magmilagro, gikas Ginoo. Wa man makasabot nga ang pag-antos, maunay pinakadakong grasya. Mangayo naman nung kag milagro para mawa imong pag-antos. Maubitaw si Jesus na niagi siya aning kuan ay kaning grabe kayong pag-antos. Nga naman iyang gipakita unsa kanindot ang pag-antos. Kanisang managsuon nga si Cyril o si Metodio or Metodios, nag-antos po ni silang maayong. So nang ka mag-evangelize kag mga kaaway, mag-evangelize ka og mga tao nga kontra sa imong gituhuan kay ang Eastern Church bisag Katoliko sila dito nituo silang Kristo pero kontra nila ang dito sa Western kay wa na sila magkasinabot nang mahimo ganitong tulo ka buok atong Santo Papa tungod aning kontra-kontra sa mga leader simbahan labi na gyud imong i-translate ang imong doktrina para i-evangelize tong dili parihan nimong sinultihan, dili parihag kultura, tibuok Central Europe, imong ilam nang gi-evangelizean. Yang mga bright, man kay mga tao diha, mga pilosopo man kay na, pertilisura gyud, antos gyud silang maayo. Pero ila tong gisakripisyuhan, ang tumong magkahiusa unta ang nagkabangi nga katawhan, ang nagkabuwag-buwag nga katawhan magkahiusa unta. Nang lindot kay nano dinis atong parokya ato ba nang gibuhat nga magkahiusa unta ang tanan? Ha? Wa ta dinhi magkabahin-bahin? Basig sige lang tag bahin-bahin dinhi kay ang ako yung ipatuman di gyud ka maong moantos para sa tanan. Pero nindot baya kayo nga atong gibuhat dinhi? Unsa may unang nakapahiusa nato? Ang una gyud kanig yung pamaligyag slat. Bitaw,
Kay tungod ani, dahil nangutanan ako, usam ng slot, Father. Nako, peace. Peace ba? Gamay nga bahin. Nanginahanglan kong donation nga, ibutang na to, 10 million. Gibahin-bahin na siya to 10,000 katag 1,000. Nya kung mo palit kag usa ka slot, nakatampo na ka para sa katumanan sa dako nga panginahanglan. Mo nay slot piece ba? Nya kada nimo ambit sa bahin niini, matagamtam nimo ang gasa sa tibuok. Mura sa kag nakatampog 10 million kay tibuok man. Nya unsa may tibuok? Mother Mary's Healing and Deliverance. Di ka kaingon nga, tungod kay nipalit siya 1,000 ka slots, mas dako ang iyang healing and deliverance. Yang akong gipalit, 1,000 ra. Di man makumpleto ang 10,000 kunwa ang imong 1 slot. Di ba? Walang Japon mo kasabot. Mga bitang palit, 11 - usa. Sa sige na kong announce ani, na ginamalit. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 2,145 slots. O, pakpak. Daghana. 7,855 pang hebilin. Ato ko nung suwayag, daghan pa bagyo mo palit og slots. Mao man ni ang makapahiusa. Sinang kay tibuok kalibutan, hapit tanang nasod sa tibuok kalibutan, nang donate ngan hinato na malit og slots. Imagine lang na, di sa to pamurat ang nana ba na sintro ba? Tibuok kalibutan god. Adi noon tanang tao, kay mo palit ang tanang tao sa tibuok kalibutan, bisan pag maghimo patag 10 million slots, mapalit ra na eh. Pila guni 7 billion guni ka tao. Pero igo na kaayo nga, murabag adto kag hisgot kag Australia, to asad tay mga online donor sa Australia, Amerika, samot na, Canada, naasad, Middle East, samot na, Asian countries, Japan, Hong Kong, unsa pa na diya, China, naagyapon. Dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, naasay ng donate. Di, mauna ni siya ang panaghiusa. Opportunity ba to unite? Di sa inyong balay, unsa man say opportunity nga magkahiusa mo? Kana di ang inyong meals o kanang inyong prayer, family prayer, especially rosary o kaning pagsimba o family meals. Para bang magdungan og kaon ba? Kay karon magod ang kalibutan, kaning cellphone, 40 ning mo divide nato ang cellphone ay. Natanawan arong mag-date-date og Valentine's Day. Mangaon na sila. Sige, obserbahin. Kadaghanan gid ana samtang nangaon ka sige tulpok cellphone sig ana. Yang usa sa ditong iyang kadate, sige sa ana dito tulpok. Ana usahay gud mag-agbayay na sila, mag-date, manglingkod. Ang usa ka ana diri siya. Mao ba? Oo, bitaw niya. Sige hikap-hikap niya. Sige ana cellphone. Aw ambot. Ay di nasayop ting hikoy de. Sayop to akong kanan. Nganong ni abot sa kwatoy hikap-hikap mo na. Kasuway kung panagsana sa ginagmay ba. Pero ang cellphone di agyod sa ato pa gi-divide. Kabong mga couples asa mang inyong point of unity? Kanang inyong bed, couples bed, nga matod pagani ni propeta Sirach man tingali to, keep your couples bed holy, undefiled. Unsa may makapaan holy ana, kung pahigdaon ninyo diha, ang dili unta ang ayang muhigda diha, dili ninyong anak. Inyong itupad og higda, pananglitan ron, pare, itupad sa imong asawag higda diha, ma-defiled na siya. Mahugaw na. Kaya di man ginagapugong ang pare. Di kapugong ang pare, ang buwa. Kanya, og si Mari, mutupad diha, or ang inyong maid nga gwapa kaayo nga 16 anyos itupad sa imong banag higda diha, ma-defiled na. Pero karon pinaagi sa cellphone, daghan na kay mutupad. Magtakilid ko ng imong bana, magsigig text ngadto sa laing babay. Diwa nga nitupad na to diha. Virtually nitupad na to. Igo na nang muhimog buling sa inyong unity, muguba sa unity.
Nga karon ang atong yung pinakasentro sa unity is Jesus. Si Jesus, muna ningon siya, kung ako iisa nagikan sa yuta, tigumo nako ang tanang katawhan. Unsa man ang iisa sa yuta? Pag-antos og kamatayon. Muna ang pamilya, bitaw ka ng pamilya, o bisan din is parokya, bisan sa nasod, makaroon, eleksyon lang yun. Mangita kitang mga taong kamaong muantos alang sa unity. Kay mag-unsa man na og purti na tong datua, pero sige tang away. Sige, ambot lang og naabay tinuod na torong kandidato nga naningkamot og panaghiusa. Naban mawagtang naning away, kay mawagtang rapod ng korupsyon. Mangurap na ka kung nakighiusa ka sa imong isig ka Pilipino. Ikaw leader, ako pananglitan, pari ko, nangayo kong slot. Niya na taroy 2,145 slots. Para asa man para sa akong bulsa? Ug buangon ko, ako ni isod sa bulsa. Ingon ako na sa Brad Loloy, nahurot man Brad. Mingon sa Brad Loloy, bida sa ni pariaw. Di man na sila mo reklamo, bisag sila mo finance council, di na mo reklamo, igora na mo yaw-yaw. Ginoo kaluhin tao na pariaw. Mo ana na sila. Pero pwede ginan ako isod sa bulsa, that is corruption. Pero kung ako nakighiusa ko ninyo, nibati ko nga ako usa ko ninyo, manong mangurakot man ko? Pareharagon na sa asawa, nakighiusas bana, manong kawaton man imong kwartas imong bana? Di man kamnang, di mo mangkwaon. Ang bana nakighiusas asawa, nganong sikrituon man imong kuha ng kwartas imong asawa? Ang mga anak nakighiusas sa ilang ginikanan, nganong unayon ba nimong kawat ng kwartas imong ginikanan? Nga mao man nagabuhi nimo, buang-buang ka. Maurasan ni dinhi ang simbahan. Ako di jud ko mangurakot. Ngano man, ako gumong mga anak naunsa, ako ginikanan, ako pag yung budhian akong anak, buangon ko. Mao na ang pakighiusa ba kani bitang mao gini ang message sa simbahan, mao ni ang message ni Kristo. Unya dili kita magkahiusa kung naay sala. Di kita magkahiusa basta naay sala. Ko dinhi kaning akong mga sakop dinhi sa parokya, kaning ato mga personnel dinhi ug naay magpakasaa ani. Din agi sila makighiusa nako. Unsa may timaan aning makasa, mahadlok. Muna ilhan ako kinsa dinhi ang mga nakasa kanang inigabot nako mutarong dagi na inana nako kani mga sadaan ni do na ginigibuhat nga sala batok dako mauwaw man ka mahadlok man kas imong nasadaan, di ba? Kanang bana nga makasa sa asawa mahadlok na oy, mahadlok mo tan-aw naong sa una magtinutok kay hangtod gyud mapawong ang pananaw ana. Karon lihas-lihas lang naong ana mingon pa yung asawa kanimong asawa bunga-buangon ay tanaw gud nako siya tanaw ng naong pulit ng naong nimo wa ka mapulyan na imong naong pero nakasaha gud to mo nang di nakatutok no na siya kay kamo mga asawa ron tutuki inyong banay gabot mulihas-lihas kay nang naong kana sadana kana bang isaylo-saylo ang mata ba? Sige ko no distingi ko no ninyo na diha imong asawa toke ko nang naong tanaw ba di ba mo ingon na yung ande tuo sa pedesiano yan. Mahadlok koy muigking mudagan mutago tan-awa si Adan og si Eva inigabot sa Ginoo dito sa paraiso musugat dayon sila sa Ginoo silang duha wa sila'y sinina sugat sila sa Ginoo. Pag usa ka adlaw ni ana nakasa si Adan og si Eva ni kaon atong gidili nga bungas kahoy ni kaon sila pag abot sa Ginoo gasige ingong Ginoo asa naman mo. Sus dito sa loyos kahoy oy nitago mi Lord kay hubo mi ingong Ginoo kadugay na natong nagsigig abot-abot diri wa mo igi tap-tap sa inyong lawas wa man mo na nga uwaw ngano naman ron nganing tago naman mo klaro kayo ingon Ginoo dilapas mo sa akong gibaon magutay kabuang gud kana bang ang gidili maoy lami ang tanan kong bungas kahoy dito sa paraiso pwede nila kanon usara gyud ka bungas kahoy ang dili pwede ang tanan
pwede. Kato ra yung usa, asakpan dahil Hesus, nikaon mo no, sa akong gidili ninyo. Doko dahil, kaning babae, Lord, ay mauni ning tintal na ako. Oy, babae. Kaning mga babae, mga buangon, kaning mga babae. Tanawa karon Valentine's Day, daghan kay ro mga babae magsulob og kanang gamay na lang kay iali dinhi ana nya anaon ginagmaayo aron nga ang kanabang tanang tubig musubay. Pagnya nga pa na sila mga sulob ron pakita-kita ng pusod gari puson ana nya short mubo kayo bisag tugnaw kay panahon mag short gyud ana mga buangon kini mga babae. Kami ba yung mga laki, igo rabi aming motobay ninyo, kung wa lang gidong tanan, wa ramang gidong tami. Kanang mag-tiktok, kinsa may mag-tiktok, diya nga magsigig. Sakpan ko na mo tanaw, masagugkuhan na ko. Di, mukalitra na gana, mukalitra ba? Kanya, madugay, masundan sa doon nato. Abot ni si Brad Titing, mutanaw sa kanya siya na mga mukuan ay, mukalitra na gana. Nya kanig yung babae buangon muna si Maria ang mahal nga birhen gibawi gid niya ang dungog ni Eva og sa mga babae pwede ra gid ay nga ang usa ka babae dili makatintal og laki pwede ra gid ay nga ang usa ka babae magpuyo sa kaputli sa lawas og sa kalag nya ipatakod pud niya sa iya ganing mismong bana nga si San Jose. Pwede ra gid ay. Ayaw gyud pag-ingong dili pwede. Nya unsa man ani ang point? Gusto kong magkahiusa ta. Likayan ako ang sala kay ang sala muguba gina og relasyon, muguba og grasya, muguba og kinabuhi, mupatay og kalag. Muna kining pagsaulog na tog Valentine's Day, hinaot unta nga ang tumong maghigugmaay ta dili mag-inulagay ta. Let us love each other, not lusting each other. Kana bang everlasting love, dili everlasting love. Nakasabot mo na? Amo na isang yaw na ngadto haron mahiusa ta kay si San Metodio pertig yung daghana sa ilang nabuhat nga kahiusa. Mao bitaw ning atong tubag sa Salmo, importante kay ni kaluy ako Ginoo ug mabuhi ako. Pasabot, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala aron ko mabuhi kay nasayod ko nga kun naa ang sala naa gyud ang kamatayon. Nindog na ta.